try na mo patagan ka na bago ilis lining. O ka na overhaul niya ang clutch. Palayado man siya among ibalik. Dito ra gamay sa babaw. Arang-arang na. Kuha gana yung spark plug sa number 3. So among bilipiwan okay na na. Nice. Among bilipiwan yung spark plug sa number 3. So next day daw. Wala. Saag sigurong trayo ana ba? Ay ang spark. Arang-arang na lang dyan isa ganiha. Karegi abrang ko niya distributor cap. Taya-taya siyang terminal puti-puti. Arang-arang na lang dyan siya. Ha? Walang spark plug. Papalitan na nato niya. Arang-arang na ko siya under ganiha. Pero napan niya ko yung problema. Pwede isa nato niya city spark plug. Okay. Pag-testing ito gawas okay pa. Pagsulod na di araman. Yan pa man siya kailis ukat spark plug ane. Duwa na siyang unir ane, o panilisan sa una po. Wala jud ba ang kanang uno ug dos. Oh, palya jud yo. Uno ug dos. Wala eh. Kanang uno ug dos minaa. Listingi kanang uno ug dos. Oh, uno. Tres di wala. Oh. Gamay na yung problema gini ha. Basta paliyahan kayo. So isolve kita to sa apis carburetor ani murag ato na lipiwan na yang carburetor ani. Ha? Pwede po. Ato na siya requisa na. Ato ni reverse tagiya. Arang na lang siyang andar sa ganiya sa stadyong paliado jud kayo. Napailo na to yung spark plug sa 1 ug sa 3. 3 nito wala ganiya. Pag anaon na po na to ang 3, mo na po na klayo. Oh, may na yo. 1 wala. Oh, spark plug problema. Kita na lang spark plug. Ay. Maura to. Ayan, nimpiwan na nato ng carburetor na lang siguro ano. Nimpiwan na nato apel carburetor ana. Para nindot iyang tibuok na ba. Oh, man gusto ipat pa kuan naman yatanan. Ano, ugaw kayo pero no, nasa air cleaner ambot ang bukang air cleaner ani. Sa i-check be. Ugaw na gina. Arang-arang ramano. Dira kuan kay carburetor ani gawas ra ugaw ani. Oh. Kana lang spark plug, mawala nang palya na ron ay. Ato to sa tawagan kay sir may mo palit. So, kita na to ang isa sa palya ang problema. Spark plug. Dire sa takutob. Diara mga boss na ilisan na spark plug. Wala nang palya oh. Andar na. Yang muffler na repair na. Ginana na ng pag-repair kay naputol man na diara. Hindi naman makuha ito yung kuhan. Taya man kayo. Kaon mas taya. Chassis na lang kulang. Mailhan man na nagapangsyon sila kay pagkuhaon naman niyang sa spark plug niya high tension. Oh, muluya ba? Itong niagi kay wala maning isa. Okay na. Kanina lang chassis ani. Spark plug ray kulang. Mao pa ni pag-ilis ko rin yung spark plug. Na nagtistiyan na mo kadagan. Balik kaya persa. O muna tong sututan. Dili na tututan kay wa para ba na trabaho chassis. Bilin yung makina ba. Ilang dugay nga tambay oh. Muna agad. Bugaw kita sport. Dire ta kutob. Tataman si. Ate silom na andar dia. Wala nang palya.
Kalugon lang makina. Sige. Dila ta magbulyo kaya makina kalugon man. Kasi nga sila gilid ba? Sudli. Ang direkta ra magpang-overtake. Di man tanaw signal. Gusto ko? Magpunta marcha ro no? Usog yung sagyana eh. Gusto ko no? Ya pang gamit ra pang labay basura. Kita ni service na. Kita plastar kaya atuwa na sang chassis na po yung operasyonan na ni Ron. Sa desisyon sa tagyan eh. Sige Bart. Hanggaan kay likod. Eh. Kana Bart. Narang bangil Bart. Asa na. Lights. Yan na. Yan ay steel pit para siyang chassis. Sugda nag-repair. Tarong na. Yang exhaust okay naman to. Kana ilistan si Rona kay lapad na to yung plate. Yang tabon dire taya na mangupod. Dipil na siya dire. Nasulod man sa gamay ba? Nasulod gamay? Sulod mo ni Pedro. Napiko na kay mo nang nagawid to lata kaayo. Inat na. Inat na. Ano yung kating-katingon dayon? Para sa chassis niya. Apir pa day cross member ato. Lumping sad. Nadaot. Mana yang cross member sa engine ang kani. May kani isa sa transmission ni kani. Naghawid sangga sa transmission kani mo sa iyang makina. Sugda na trabaho. Sitilin tong gamit para nindot kayo ba. Isugda na. Kanay may butang di aron. Butang dito. Para ligundod. Hapit na, kulang na lang tabon o katong dito sa sulod nga side. Oh, gusto mo ba yan? Bukog kayo. Pero saan? Purma na yung cross member. Dito lang sa chassis mo, 81 son. Kulang na lang pintal. Naman ang repair. Pintal na lang kulang para masaka na yung cross member, mataod na. Sa iyang chassis. So, mayara. Kulang na lang pintal. Dili tayo na. Hindi ko na sugay na piko baga sugay kaog taya yung exhaust pipe okay na sa atin, okay na dyan andar na red lang sa yung color kay panglaber naman yung basura. Wala na kuluri o itom ilaw nagagmapila ba. Saba magkaya na ito pagpandaran eh. Wala na sa diyang palya. Ito makayo bandar. Alay na. Repair ang chassis.
member. So dira ra ko to batong video sa part 2.